Ma'am, unsa gali imong pangalan? Ako si Ibamitan Tuhan. So, nagpasalamat ko sa Ginoo kay bisag layo, pinakalas mo nga barangay diri sa Bisigan, nakabot mo diri sir. So, salamat gid ko sa Ginoo kay gidungog ra gid akong pagampo. So, nakoy anak duha ka buok, estudyante tapos kung naiga suhol ga muso ra gid ko, pero talag sarap pud usahay mutan pud og bugas. So, mura gyud na akong kuan, ang akong ginikanan pod, ang akong papa di pod ko pakapangayo sa iya kay napod sakit, arthritis, tapos lisod na mangayo pod ko sa iya. So ako ra pod karon ga isa ra ga kuan ga paningkamot. So mura gyud to sir, salamat sa Ginoo kay nakabot mo diri. Ang imong bana, no? Amo ni balang nga bag-ulang na disgrasya. O kay kuan, kami gyud sir tulo sa akong anak na disgrasya. Tapos namatay gyud akong bana, kamera duwa sa akong anak na boy. Pero karon no nga ikaw na lang ang aning kamot para nga mapakaon nimong mga anak. Oh. Ang imong trabaho? Ga muso ra sir kung nay kuan ga suhol, pero kung wala gyud. So sa isa ka semana pero naagi ka makatrabaho gid ka. Usahay kaisa, usahay wala gyud. Kung wala kay matrabaho so unsay asa man og pangkaon? Usahay ga atagan ra, usahay ga muso. Unsay moso? Ang gabaso. Gabaso. So nami dala nga bugas ma'am no og kaning t-shirt dayon gamay nga school supplies. Yes. Eskwela na ba yung isa ka anak? Eskwela na yung isa ka anak? Yes sir, special child tong magulang sir, katurang isa nga anak ga eskwela. Saan siya grade? Grade 2 ang mangod ma. Katong magulang sir dili ga eskwela kay special child. Salamat kayo, sir. Ma'am. Salamat. Sa kanunay, itangad tuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.